I can wait until your time. Take your time. Carla? Sa'yo di ka nagbasket dong, pasingot. Lagi. Na, di na baron may morning para nimo dong. Ano naman? Na amang nipis og kilay. Ani abot. Si Pulin ba? Sa'yo gud. Na mauron. Sayo kuno kay siyang mangbuisit. Matod pa niya dong ay. Usa kuno kasi mana nga anhi mo puyos inyo. Bakasyon kuno. Usapern. Hain man siya. Ang may lain pa to ani mami nimo. Sila anak man na sila anak. Sige mi kay, haron salamat mi kay. Uy. Wa na sad mahimutan. Thank you, Ma'am Carmi, Ma'am Uli. Salamat kayo sa mong tipang. Uy, dako kay kanti. Nagkala na sa kabalikon. Next week na lang. Ikaw po rin. Ako, balik ako, Carla, Thank you, ha? ma'am. Yeah. Bye, Carla! Bye. Bye-bye! Tita, sorry kaayo gabi, ha? It's okay, Iha. Depressed man gud kaayo ko, tita. Nilarga si Mami. Tungod pag yun na suspenso ko. Tungod atong buwisit nga Leia. Don't worry, Iha. Hapit na mawagtang sa kinabuhi ni Ramil katong babayhana. Don't worry. Mami, Oh, iho. unsa ka tinud ang gisulti ni Minggoy? Gisulti nga unsa? Nagunsa kini dinhing babayhana. She's staying with us for the whole week. Batuhay, mami. Iho Ramil, nag-inusara na lang si Pauline sa ila. Milarga na ang iyang mami Tricia sa gawas. And then suspended pa siya sa university, sa school. Iho, nagkinahanglan sa atong suporta si Pauline. Dili naman siya lain sa atong pamilya, diba? I don't like the idea, mami. Ramil! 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 Ramil, iho! Ramil! Tita. Tita, murag. Dili man tinali ko welcome dito. No, iha. Dili na tinuod. Pasabdon ko lang si Ramil, ha? Okay, make yourself comfortable. Ising! Helen! Ate manan ninyo si Pauline, ha? Sige, dili ka lang una, iha, ha? Sakon ko una si Ramil at tuon ko siyang kwarto. Pasabdon ako siya ng Okay. Don't worry. Tita. Ramil? Ramil! 朝目覚めるたびに君の抜け殻が横にいる Ramil? ぬくもりを Ramil, open the door. Ramil! Open the door. Wala na tarang kaya, mami. What are you doing? Kung ani si Pauline, mami, adto lang usa ko sa atong sa kabay. Hunong ako na nang gibuhat! Naon sa ka ba? Di ba suon magkaayo mo ni Pauline ka na ito? Nganong karon? Ha? Nganong kalit ka man nausa? Tungod ba na itong ginganlag, Leia? Right?
I love her, Mami. Ug mao na gusto mo nang isalindot si Pauline! Ug sila ang rason nga nung gusto mo nang isalindot si Pauline! Correction, Mami. Wa mi magkarelasyon si sukad pa sa sinugdanan. Yatagan na niya kolor ang pagpagigsuod ko niya kaniadto. Wa ko mangulitaw niya. Kay bisan gamay, wa ko mahigugma niya. Ug kanang babaeng mangingilan, naginganlan og Leia ang imong gihigugma? Imong gihigugma? Dad-on ko ra siya dinhi sa ato. Aron ni paila-ila ko ninyo ni Daddy. Whatever. Balikon ko si Pauline sa silong, ha? Ug ikaw, please, hulungan na rin imong gibuhat! Naunsa ka ba? Ipamalig na rin mo sinila sa cabinet! Ramel, dili kinahalang manaog ka rin bayat tong kay niya si Pauline! From underneath the trees, we watch the sky, confusing stars and satellites. I never dreamed that you'd be mine. Da? Da? Inom sa kapila aron pwede tali mo. Diyan. Sige, bangon sa la, bangon sa. Bangon sa lula. Inom sa kape aron mainit tali mo tiyan. Diin man kagkape. Bangon lang sa lula. Uy, init mo ka lula. Gilantan ka. Wa ni kaso doon. Inom ko rin yung tambal. Palita daw tambal lula. Doon na dahil kay kwarta. Hindi mong kape lula. Lula ka nang uro man sa merkado nga itong nahimutangan. Ya, nisay ko mata. Ano, nisuway ko pagpangarga. Ya, naman siya napakarga na ko. Ang uban, nihatag og 10. Ang uban sad, nihatag og 20. Maong nakapalit og kape. Salamat doon. Hindi mo kape lula. Oh, kanang okay ra ka din lula. Ako lang sa kambiyaan. Kinahanglan mo palit og tambal para nimo. Aron maayo yung sakit. Sige lula ha. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan.